Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw, Martes na. Pizza 9 na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Okay, no? So padayon gihapon kita mga higala sa tuang nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Ato gihapon tibayaon og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, yung ingo manusab ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Unya ako mga classmate, of course si Father Obing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz ug yang kauban nga pari din ha, si Father Dodong Ruiz ug ingo manusab si Padre Dami Hiramis. Oy, kumusta na, no? Naghinaot kita nga mga higala nga na kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas, no? Bino, kagahapong adlaw mga higala, sa ulog nato ang kapistahan sa Immaculate Conception. So, pistag hapon sa Immaculate, no? Sa Immaculate mga higala, no? Okay ra, no? Maayo kayo kay kuan kanang gitawag nato sa in English o nagbalampuso ng ilahang kapistahan din ha, no? Sa Immaculate, kumusta, no? Unya padayon usab kita sa ato nga mga gimbuhaton ni ining kamuntuhon. Abino ari kita sa atong ari kita mga higala sa ato kumusta naman katanan, no? Kamuntanan. No, ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Filipino influencers urged to follow St. Carlo Acutis example, no? Matud pa ni Monsignor Anthony Peguerido, no, ang nagdala sa pericardium relic ni Acutis ni Saint Carlo Acutis, no. Masabi na Acutis, no. So nagdala mo gud sa Pilipinas may higala ang pericardium relic. So muna nga usa sa mga nikuyog nga matud pa sa mao nga relic ni pasabot usab nga ang pag-anhi sa pericardium relic ni Saint Carlo Acutis magdala unta, no, o kausaban usab especially sa mga Filipino influencers sa kining gitawag social media. Balita mga higala gikan sa Vatican, official Vatican document can now be drafted in languages other than Latin, Italian, English, and Spanish. No, mo kini kalagmitan gud mga higala ang dokumento sa Vatican in Latin ra gyud na. Pero karon kuana available na in Italian, English, ug Spanish. Ingon man na hinuon kay makabasa-basa na ta kikinahanglan pa man yung i-translate usahay, no, muna nga karon dili na ta mag-translate, no, tungod kay available naman in other languages like Italian, English o Spanish. Ayan, no. Dahil, no, padayon ta mga galas ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Bino ari na ta mga higalas ato ang katekisis. Katekisis na ta mga higala ginagmayng mga pagpasabot sa kabahin sa ato ang mga pagtulunan. Ara, no. Ang atong topic karon is unsa may atong topic karon atong ibalik na ato ang kinasgusgan nga antuhos mga higala kay murag di na gyud kayo since kuan kini kay murag mao na ni. Ala, no, ari na ta mga higala sa ato ang kining catechism, lighting candles, no, mong gihapon usa maghihapon ni sa ato ang mga tradisyon, no, kining managkot kitang kandila, no. When we attend fiestas, we usually light candles in the shrine of the patron saint. No, muna, no, muna inaanda na to ang uban mga antong fiesta managkot ta. No, di nya mamista pula man dagway ta. O sige managko mamista tas kumbinto. Daghan man kay kalanon ang kumbintos pare mga higala kay matud palagi ginaingon nga duha ka lugar nga kung maadto ka mamista ka makakaon gyud ka asa man lugara
Unang-una antos balay sa pare. No, daghang pagkaon na basta kay balay sa pare labi na piyesta. Unya balay pud sa mayor, no. Kaya ang mayor daghan man ang mga taga-Babaw lagi nga moadto didto, so mag-andam gyud pud ang mayor. Pila ka baboy po nang gipang-ihaw din na, no. So alang ni atong gustong mamista, nahala, no. Adto mos balay sa pare ug alta balay sa mayor. So all kanang after altar candles has been used in masses since at least the 12th century. So dito gid ay magsugod mga higala kining mangnagkot og kandila, no, sa misa panahon pa sa 12th century kanang kuan ba year 1200 ba 1200 ingon niya, no. Unya these candles remind us of the many persecuted Christians in the first centuries who secretly celebrated at night or in the catacombs by candlelight. No, sa to pa nakapahinumdom kini nato mga higala panahon ni adtong panahon ba nga ang mga Kristiyano sa una ginalutos pa, no, persecuted pa niya, magmisa sila gabi adto sa mga catacombs, adto sa mga ilalom sa mga langob, unya kay ngit-ngit man lagi kayo magdagkot sila kandila. Manano. So mode na nga ang pinakauna gid nato nga mga katigulangan nga mga Kristohanon magabi day sila magmisa, no, breaking of the bread. Unya kay ngit-ngit man lagi kayo sa mga catacombs, kanang catacombs mahigala ko ana kada abang lubnganan. Unya di sa lubnganan sa ilalom sa uta urang lango ba managkot sila kandila aron mohayag-hayag pod, no, manano. So dito nagsugod nga ang mga misa nato bisan og wala na ta sa catacombs bisan wala na sa catacombs nagkuan gyapon ta nagdagkot gyapon ta kandila kay nakapahinumdom ang kini kanato sa una. Moreover, there are evidence that light candle of oil lamps were burned at the tombs of saints. Sa ato pa doon na po yung mga timailahan ba sa kasaysayan nga ang mga oil lamps, no, oil lamps dili candle, no, lighted candles or oil lamps were burned at the tomb of saints. So to pa dunay mga lugar nga pangitabo sa una nga ang mga dunay mga timailhan nga sa una pagyud daghan na kaayo nga ebidensya nga sa lubnganan sa mga kining santos doon nagigipagdakutan nga kandila labi na gayud kana bitong mangayo sa panabang, no. Unya particularly martyrs by the 200 and before sacred kanang and relics images, sacred images and relics by the 300, no. Sa to pa sa year 200 mga higala doon na mga timailhan nga kasalubnganan bitaw sa mga martir, no, tubang mga pangpatay ba doon na mga timailhan nga sa ilahang lubnganan o baka sa ilahang mga imahe o baka sa ilang mga relics nga dunay mga dinagkutan nga mga kandila dito, lighting of candles or oil lamps, no. However, this practice existed before or available written evidences, no, before kanang written evidences, no. So we light candles, dagkot kita kandila when we pray to signify the Lord's presence and to call for reverence on the part of the faithful. No, sa ato pa usapod mga higala sa mga pagtuo nato nga mudagkot gud kitag kandila when we pray tungod kay nagtimailhan kana sa presensya ni Kristo. Ato kanang mabasa sa Juan Kapitulo 8, versikulo 12 ug Juan Kapitulo 12, versikulo 46. Unya, the light also shows a special reverence and our desire to remain present to the Lord in prayer even though we may depart and go about our daily business. Ito pa, nabatasan na gina nato special reverence. So, kung mag-ampo ta, nagkot yun ta og kandila. No? Unya, karong mga panahon na, kay Advent man lagi, the 4 candles represent the 4 weeks of Advent, no? Kanang pagpaabot ba? Kay kanang magpaabot ka managkot, parehas nagnanagkot ka kay ano man kanang kahayag sa kandila nagtimaan gud po na sa atong pagtuo. Ano, no?
Unya tabernacle, sign that Jesus is present in the tabernacle. Muna ang aduna gyoy gitawag natong vigil lamps nga naa sa tabernacle. Okay, klaro? So muna no, muna ang atong lighting candles. Abi no higutis ko tag ginagmay. Abi no mahingala no kanang nagsaulog man lagi ta og kuan kanang kagahapon ba? Kagahapon nagsaulog man lagi ta sa kinibitang unsa nga ni kana bang fiesta sa mahal nga birhen sa Immaculada Concepcion. Doon na lay gamay na kung kana bitang pahinomdom sa mga manalabtan. Kay doon na mga manalabtan nga ang ilahang kuan ba? Ang ilang pagpasabat murag sayop gamay. Kaya dili noon dagitanan. No, doon na ko nailhan nga moingon nga O Maria nanamkon nga walay buling sa sala. Ano na mga doon na po yung mga nag-ampo nga ingon ni ana. Dili siguro manalabtan pero doon na nakadungog yung ingon ana nga mga style, no? So, dili intaw na ingon ni ana, no? Kuan na siya Maria gipanamkon nga walay buling sa sala. Kung kinsa man ang nanamkon si Mama Mary, no? Siya ang nanamkon. Unya anili ang nanamkon. Kinsa man nanamkon ana? Si Santa Ana iyang mama. Nga sato pa, si Mama Mary gipanamkon usab nga walay buling sa sala in preparation in her connection to her son nga gipanamkon usab nga walay buling sa sala. Tungod kay ang anak gipanamkon man nga walay buling sa sala, natural na lang ang inahan pod gipanamkon kun nga walay buling sa sala. Oh, klaro kay limpyo man ang anak ang isulod sa sabakan sa ginaha sa sabakan sa usa ka hinahan. So limpyuhan gid pod ang sabakan. Klaro? O di alain pag yun nga mga higot-hisgot kini bitong kabahin mga higala sa kini bitang Pasko, no? Kini Pasko ba? Do naman giubad nga matud palagi na dili bitaw kaayo ba kana bang dili kay nila ba dako kay nga kasaulugan ang Pasko. Pero sa akong pagpasabot sa akong mga sakop diri sa kuan, diri sa kinibang ayungon, akong gipasabot nga ang Pasko mao'y panahon sa pagbag-o sa atong kaugalingon agi og pagpangandam sa selebrasyon sa Pasko, no? Ato pa nagbag-o kita sa atong kaugalingon, naghinulsol kita sa atong mga sala agi og pagpangandam sa selebrasyon sa Pasko. Unya ang mauna tong pagpangandam sa selebrasyon sa Pasko maupod ang panahon sa pagpangandam nato sa pagbalik sa Ginoo. Una siya, no? So muna nga panahon sa Pasko, sabi atong buhaton before sa December 25, unsa may buhaton nato, doon na kita 9 days of novena. No, unya matud palagi usa sa mga usahay mga kakulangan nato panahon sa atong sa tibuok tuig ang kakulangon sa ato ang pagsimba. No, muna nga sa akong tan-aw murag usapod ka paagi sa paghulip nato sa atong kakulangan, mao gyud ang siyam ka adlaw nga pag kana bang gitawag nato pagsimba ka makadlawon, no? Kaya ato adres ako diri sa ayungon wala man ko'y simbang gabi kon man na ako agyud kanang misa de Gallo, kanang Mass of the Rosters, no? Mass of the Roster ana, no? So muna nga wala ko'y kanang simbang gabi. Kanang simbang gabi mura mag wala kay ko ana. Ang ako is kana Mass of the Roster. Kimo man atong tradition. During the time of the Spaniards, mga Spanish friars, may rason man gud ang mga tao nga dili sila makasimba ng siyam ka adlaw tungod kay busy lagi sa trabaho. Unya pagkagabi na pod, kapoy na pod sila muna nga ang gihimo sa mga tachilang pare, mga praile, mga Franciscan friars, ilang gihimo ang usa ka gitawag natong tradisyong Pilipinhon nga instead nga gabi sila manimba, gihimo nilang kadlawon aron makalugar ang ato ang mga kaigsuonan nga mga na nagtrabaho sa ug uban pa na nagtrabaho sa mga kana bitawng sa pamagtrabahoan asyenda ingon niya no, mga farmers ingon niya no. Unya panahon pod sa Pasko mo pud akong gipasabot sa akong mga sakop nga mao po ng panahon nga makig-uli kita sa maayong kabubuton. Kay matud palagi ang kahulugan sa Pasko sa pagpadala sa atong langitong amahan kang Kristo dinhi sa kalibutan, sama ra nga nakig-uli siya og maayong kabubuton sa katawhan. O niya, ang iyang emisary, ang iyahang gipadala aron mao'y mopahigayon sa reconciliation,
mao si Kristo. Wala nga panahon sa Pasko do na gitay mga reconciliation nya usa sa mga pag-reconcile nato nga kalihukan mao kining Noche Buena. No? Nga sa pamilya do na ginagmay nga celebration during Christmas gikan tang nanimba gikan tang nanimba unsang orasa daghang misa din na sa inyo ha kami diri gabi iba na alas 6 akong gihimong alas 6 kay nganuman aron nga pag-uli kuan gyud makapaning hapon unya makadungan og pangaon no unya mo nang kako sila giingnan nga kun mahimo unya ra taman yung balay kay kinang uban mataw panahon sa Pasko mo man po hinuoy panahon sa pagpanumbalay kay mas nindot mag-andam dito sa pikas balay dili na lamang ko din ha are na lang ko dili na lang ko diri sa ato ana na lang ko silingan kay lami man dito it's wrong mo nga kinahanglan nga akong giingnan akong mga sakop labi na katong mga lugar-lugar dapat mga lugoron kay mga mananagat rami na diha lagi no dili man pud kaayo daha mga lugar diri po sa ako sa ayong nga dili kayo well off ang pamilya so ako silang giingon nga kung mahimo bisan pa sa atong kapobrehon mga mag-andam kita panahon sa Pasko bisan pa ginagmay kung usa ka kilo pud in taon nga karne ato pud in taon isagol isubak pud in taon sa kining sabi no subak ka kanang og subak ra bisan gani gamay ra kayong usa ka hiwa mo isubak sa pansit pero ang uban humbaon nato sa tupaduhan do sa usa ka kilo nato nga karne murag duha ka putahe ang mahimo unsa man pansit o humba ana pirte na nang kauna nato ana no back upan pug jutay nga kining gitawag og spaghetti inom-inuman pug gamay nga 1.5 liter nga coke ano pirte na siya kayo no bisan ka pobre nato kung ato lang yung pangandaman maka-afford ta pud in taon siguro ta wala daw man akong gipangtudlo sa akong mga sakop unya kanang mga lihi-lihi kanang mga kuan kanang gitawag nato og kana bang usa nga lanana kana bang ma-31 sa gabi siguro maayo ang ilihi nato ni ana ispagampo no? Gusto mo lang ganit ang mulihi mulihi pag-abot sa kanang 30 alas 12 sa gabi siguro magrosaryo ang tibuok pamilya no pag alas 12 gyud pag alas 12 gyud nahala palihian nato ni grosaryo no pag alas 12 imbis nga magpakiling-kiling ta sa to ang mga sinsilyo sa bulsa maglukso-lukso ta aron mutubo ta murag magpalihi siguro ta og ampo no together with the family hala pag alas 12 gyud magrosaryo ta para malihian nga tibuok tuig na gitang magrosaryo kada adlaw ana no pag-ingon gyud nga ting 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 alas 12 na amang luhod ta kay magampo ta nagpalihi tagampo mga bata nyal nindot kaayo kon ang inahan ug amahan mao gyud magkan mulid na primero siguro ang amahan dayong sunod nga mulid ang mang mama dayong sunod nga mulid sa prayer mga manalabtan ba ang kamugulangang anak ang ikaduha ikatulo nindot kayo nga makumpleto gyud nya lihi mo na ipatsadang lihi no naglihi gyud ta og magrosaryo kada adlaw ana no mo na siya nindot no kay maglihid naman lamang ta siguro ang pinakanindot nga lihi mao gyud ang atong mga pagampo klaro ha so advance Merry Christmas na kanatong tanan ha ang akong mga classmates sa Cebu kumusta na no dugay na akong wala timbaya og akong mga classmates sa Cebu Monsignor Tingting Angkahas Father Joseph Anore Father Rosdel Noel, Prince Forever, no? Si Padre kining Mario Atienza, Father Rom Narca, si Father Peter Necesario, Father Oni Rosaroso, Father Glenn Banson, no? Si Padre, kasi po may layang nalimtan ako. Uy, malahag malimtan ako si Promencio Mahusay, ang kinabantugan akong classmate, no? Muna yung mga buutan in taon po niya ako makipling agravante in taon no dili ganan ako malimtan niya dito sa Maasin si Father Dodong Cordobes si Father Samuel Papa o sa Bohol si Father Boboy Villapaz ang mga ngilngig na may gala Father Boboy Villapaz no mga ngilngig na no wala no so again sa atong pagpadayon sa atong mga pamalandong ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Daghang salamat o mayong mundo Pilipinas.